Nanapod ko kay manawagan ko kay naglagot pa gyud ko sa katanan. Manawagan ko yung mga babae ha. Paminaw mong tanan. Lagot na ko kayo ha. Kung wa mo'y mga uyab, ayaw ko nyo pahimong te. Kung wa mo'y mga kauban sa balay, ayaw ko nyo pahimong te. Anong ikulkog-kulkog man ko ninyo? Ikulkog-kulkog yung ko ninyo. Mura pag mga humot. Lagot na ko ninyo ha. Kasabot ka kung unsa ko, tudlo ko. Ut pasabot, ipantudlo ko. Ay pangtoplok-toplok ko, dili ko ikulkog-kulkog. Init akong ulo ninyo ha. Grabe kayo mga batasan. Hindi ako di manguyab sa iyo, ninyo songton. Yan ka na, magkulkog-kulkog mo. Ay! Tiktan ko ng naong ninyo ron. Lagot ko sa inyo sa katanan ba? Lagot ko sa inyo. Slakon ko ng mga mata ninyo dara ron.